di ay talay. Hoy, ayaw! Di gangon. Teknologi tower. Hoy, di ka mabot. Nanot ko dubo. Time 3 on. Outside, 6-33, Igamos. Outside, 7-33, Igamos. Outside. 7-7. Manang ba yun ay karon? Ang wapay mo gamit. Outside. 5-38, Igamos. Mayo. Out. 9-35, Igamos. Kay one year ko man ko niya. Naman din sila lang mga sa kato. Ilo-ilo sa kapitas pa. Gani kami ang gi-replace sa katong seminar sa mula di ba mulabi raman ni mga 30-10, Igamos. Right one is 13, number 2 on 7, 30-10. Service 8, serving 10. 11, 38. 40 year pa. Hala. Avocado. Nine, serving 11. Serving 11. 11 on. Kurang salah. Ang gani. Naman to siya dito ba ina? Pagkaayo. How dun ni Paul? Outside. 13, serving 11. Punya pang lipiro pagpano pag manago. 14, serving 11. Makablock pa man. Ano? Hindi naman kaambak ayo. Round, serving 14. Ampaw ilapay. Isa lang to set. Aw, isa lang galit. Spiker na rin. Naman si Kids nga mag-set. Ay, natin. Palo siya. Center na siya. 15, serving 12. Pareha mo beauty o. Pagkatigi o mga ligarda. Kailangan ko mag-tigi. 13, serving 15. Gian,
serving 13. Amigo. Amigo. 14, serving 16. 15, serving 16. Outside. 17, serving 15. 18, serving 15. Padula mo dito. Serving 16, serving 18. Medyo mong kalidad si Dodo. Padula over me ito. Padula mo dito. 19, serving 16. Outside. 17, serving 19. Outside. 20, serving 17. Twenty-one, serving 17. Ikaw yung mag-screen nito, no? Ikaw mag-screen mo, parang yung ano pa. Twenty-two, serving 17. Oo. Okay, 23, serving 17. That's cool head tayo. Kung ito yung nag-check eh. Gikan sa imo. Tabuhat tayo kag-unit. Set point for the up. 24, serving 17. Magum. Yung Korelia man na. Yung Korelia pero diri sa Asunsyon na ko sa may. And the winner for our first set, the up. Okay, second set. 10,000 pesos. Second, 7,000. Malaki sa kalesa. Third, 5,000. And fourth, 3,000 pesos. Wala na, i-fourth to eh. Sponsored by the LGU of Science Papasok ng tao. Third round. Ganos naman niya. Mupasok lang di ay talay. Ah, kuyawas migra. May ilang times. Lumilong mo eh. Banta ka dyan? Oh, ay gani. Kaning kamot na sir. Ay, Diyan, boss hindi ay mo. Oh, ang laak ko so. Mabakang sa mga ibang lami ang ilang dula kay dala kasuya ay ah. Oh. Correct. Puro gigil na, check daw. 32, the up. Ay, mga attitude.
It's a run. Ayaw mo pag attitude na lang doon lang. Nadilim mo mga paso. Dilim mo. Enjoy lang gud na ila. Sige. Relax. Seryoy. Seryoy. 10, 12, na. Rahim. Kana seryoy. Laban seryoy. Jangan din na siya. Oh, kuha na karon ka na. Hindi sa igangan. Kung din igangan sila. Ha? Go mo to. Bakit anang? Pero taga Santo Tomas siya sila. Naka-LSK lang siya diri sa igangan. Ay, taga Tibalong. Sa Tibalong, o taga Tibalong. Walang biyangka na anak mo anak. Babae man. Touching. 14, 13, 15. Ini do laki tu. 15, 13, 14. Ano na ikasupusan doon ito? Si kana foreigner? Kana foreigner? La first ball kong. Juanito. Laban-laban sila. Ha? Daraan na yung IT. Pang build mo. Hindi man gud ka hindi man gud ka kahampang mayan basta ano noon kung maano, di ba? Ay ano to ay tama yan. Ay ko na malas gina. Second set doon. Second set. 17, 18. Sa tago mo. Seryoy, go! Balo seryoy, sige. Oh, hirap na yun. Oh. Oh. Number 19. So, pulpot ba? Ay! Ay! Service error. 19. Service error. 2-2.
23, laak. Sulod ang service. O, kani output. O. Lock lang. Okay. Hello? O, kuha lang. 23 all. 23 all. Sa Palakasan, imo sa palakasan water talaga. bottle farm. Mag-stay. Ma-out pag yun na. Oh. Out. Agoy ito ora. Set number 2 goes to Igangon. Okay, third set. Deciding set between Laak and Igangon. Laban sa Amu. Dito yun, no? Marami ang ano ba? Ang confidence ba, no? Jay! Services for jersey number 8. Medic. Hoy, ayaw! Medic. Nalubag. Medic. Ay, sabi na kong nalambid. Mura masag nalambid. Okay na. Ako dyan mag-work-on ba yung drama, attention ba? Para magsa-pang-vlog lang. Good. Salamat po. Players. Sabi na lang. Buhi pa. Okay, buhi pa siya. Ay, okay na. Okay, back to the ball game. Oh. Kaya makapag-stare down. Mudula gyapon. Oh, balik na tungkong artista, jadi tungkong ba para pa. To tabla ra naka time out. Ba, dali na tayo. Oh, di dive pa. Lagi pa mag-iron ng sayo, ano pa nito din na kita na Sa una. Gani. Karon was na. 4:35 na up. Makapiright niya akong video lagot. Service error. 5 servicing. Outside. Kasayang. 7:36 na. Tanaw pa kag-search niya, Sir James, or mag-judge ka dira. Aw. 24. Wala na break. Yan yan, nag-score ito na ka-record ko. Ay, Ka-record eh. 7:39 na up. Dakop man ba kung mutunong si Kuan? Ala si Junjun eh. Sigitan si Kuan. Ano? sunod pa namin sila na ba?
Away. Outside. 10, serving 7. Para makapundo tada ang isa ka set. Kaya na boy, kapila kapalo ba? Hindi na ako masalunggan sa Lilian. Ako na gani no kung may antena no. Kana gwapo ilang kuan urali oh. Kana check. Nawala. 8, serving 11. Tawag ko na lang niya. 12, serving 8. Outside. Ladies and gentlemen, the winner for our Ay basa. Lahat. Sige, go. Hello, dudes tour. Welcome to San Isidro. Yes! Pinakagwapa nga maestro sa Luna National High School o sa Santo Niño Central Elementary School, si Ryuk-Yuk. Sigwa pa sila ng Hoi! Oh, that's right. Yeah, congratulations lahat! Okay, isa na lang, mupasok na sila, abot na sila sa top 2 or best 4 laban Kipalili. Thank you for watching. Abang-abang sa laban sa taga Kipalili and Laa. Hantun sa sunod na mga video, dinilang sa Dulce Torta. Thank you for watching. God bless everyone.